Tulala mo dia. Diba? Uy, saan ni? Kaunsa? Tabangan na, Kaunsa ni. Okay, nagkatapok na tulo ba? Tasa. Bini kay makita na sa ni Chip Tuntun. Nga may problema kay. Sugamak ka sa ta. Ang kanding, ako na maghi. Nawag dito akong kanding. Pati sakripisyo ka makakita na siya nato, kita may kunin. Tungang iba nga. Gihimo ko ng kanding, hiktan ko eh. Ito no. Kanding. Ako gani kasapan gani ko kay nagkuha ko sa manok. Isa ako itiglaw manok niya. Wa may law, palawgan lang kuno. Ako sa gilaw lili. Gilaw lagi. May ginakatulo dire, wala si Tuntun kay lain matawanan kundi imong balibaran. Di man tumari puro kay. Lakaw mo to gani sayo kayo. Masin duty to. Manari na ko to sa tubuangan ba? Kumbate kayo. Tumuli to siguro mga tong gabi pa. Ya, di ka ta pangitaon na to. Pagkita di ka dito re. Kita unta nga hubog man to. Abot to mo to dayon niya. Kita diri lingaw kita tulong. Lingaw kita tulong rin. Ano man rin pasawas na, natay sawas rin. Pwede na naman to. Bidyo kita sa sayo ta. So sayo ba? Lingaw kita. Mo lagi niya. Si Pare Chris ba kay mo sayo pero Ako man sayo kay. dancers ka pa rin ma. Ay mo dak kang ikida. Sas ko sayon. Ilalim tong gipabuhat ni Chip Tuntun eh. Udi tulalim mo ako sayo Ang lawas eh. Kahit kay ang lawas ay puro nagkaot ang bara. Chip Tuntun eh. Kahit lawas lagi. Musupakon. Pero si Mano, sayo siya nga murag Parang iya gamay kang pagkonsihal ba? ay murag ni kigwa nga napot lagi ko ba. Sa. Igwa mo yun. May kay wa na mati. Kamandoy. Uy no. Chip. Chip, Abot ayapon. ni Chip. Naaran mo lagi mo diri di ay. Ayaw. Ikaw ba yun? Nagsasaw din ba? Yung tamo mo nito. Mana, Chip. Mana? Mana? Ano naman na ito to ay sumisip. Sakto. Mana Dito maglabad. Ang kanding, ang manok, ako nang gilaw garo, Chip. Kanding, okay na. Mana ako nang kulunang. Palit tayo kung kuhan ko, Pinbi. Sama Chip. Cook. Kok. Korta. Sige. Sa sukli na, Winston na, dua ka buhok. Winston duha. Oo, gikan buwangan. Sige. Kaya sa ko Chip. Kumusta naman, Chip? Daogan ka? Daog. Daog. Okay, kayo. Ipayi ko ba sa mo uta eh. Oh. Hindi na raw na. Pamitan na di ay. Wala, si. Di mo ni para imo, Chip, para ako ning. Ay, pastilan! Diri na! Ay, sige kuwan! Reklamo pa man! Reklamo, makulatahan Di sa para daruhan. para imo. Inom ka itong kokro, mabot! Hindi ka pahuam ng imong butang! Tayan. Ako lang, Bi. Pida Ay, ni... pagkuhan kay. Di mo ni para imo. Ilang. Ako lang, paandar ako yung paakuan niya. Kulang. Huwag mo na hangin, oy! Pakos, gisan, ako lang, Bi. Puski, naggamay, Ay, oy! pangilo kay ikaw. Lain man ang imong kuan. Oo. Posisyon. Ya, gusto ka magkuha manok, mga ako ibitay rin ba? Hangin kayo. Dubo nang. Palayo. Ay, malos. Layo, dihara ka. Sa baa ba ninyo ba? Ikina sa masad. Ha? Ikaw sa masad niya. Ako rin yung trabaho, matiglag mo manok. Isa na nga. Kung ano saan, ikaw na saan. May ka na, Chip, nga. Retorno man mo, ay, si panugo niya. Ito, Tanawa, ako yung gunitan eh. Ikaw nga to, anak. dili ka likod. Bali sa narong kuan. Inom ka na itong kokron, painom ti ka. Di ko minom ko ko. Ano man? Ako lang, Tison ta na. ako lang tigpahangin yung duha ko. Buwa sa kangit mo. Siyempre. Yahak rin, buta, ito pa nga, diri. Abi, anak, nanawan. Butang mo sa na. Oh. Kapalit ako. Winston Chip oh. Lumboy man ang su... Kaon ko na naman! Winston makadaot man kanit Chip kay di man ni makadaot kay lumboy man eh kanang natural naman natural. Oh, pwede, okay na, Chip. Pagkamini, ajud. Da! Tay! Iuhaw ko ba yun na ako magtanduay? Di man kadaot man nagkok Chip na arthritis man na maka diabetes kani kay tambal man eh. Tambal sa mata, buwak na sa ulo maron! Tambal lagi na Chip no. Laging uminom gabi at araw. Ilan na pa'y rason. Ano na, kumana ni Chip. Imna na, aso baso! Baso. Ang baso, ikaw may... Ako na saan. Baso. Ang baso, Ako na sa dani. Oh. Ipa. Kuha na niya Sir, ng may subuon. Tawag. Mini ajud na ikanding pala. Kabaw kang Dapan. nga. Nini na. Mo lagi Chip kay di tambal man ni siya, tambal man eh. Kana, Chip, para pabugnaw, Chip, pa. Ato pag pabugnawa, Chip. Pabugnawa na to. So man ka nga.
Wa man ni hugas basuhan eh. Ako ba ito bangon mo siya ikaw. Asam ni ko ani. Siya man ang baso. Awa oh. Lamog. Dili man good. Kasi ni bi. Normal naman siya kay Gaan mo taan ni nung baso man sa Nescafe. hugaw ba na ba oy? Ugasin na. Asa ko tanaw ko. Oh. Baso kasi. Amo ni kitiblahan Jeff ni Mano nga. Saan naman taong kabuyo oy? Wa niya hugasin Jeff. Wa hugasin. Ako matanda nun. Ugasin na diya. Crispin kay. Lahir mo ni gutok ni. Chip. Saan naman? Lagi. Kinamok ka mga... Oh, kiki ni gutok. Oh, biya na. Kami niya dyan ang buwag na ko dyan. Paigis lagi. Paigis ka sa. Sus! Iya Saan mo naman taon ni tawan na oy? Gikan na nagkuhan sa kanding wa ta kay baw. Ana. Nasa na. Sige na kayo. Wa bagi manghinaw. Limpyo na kayo. Arte ba mo chip oy? Ano gwapo ra ba? Okay ni. Pero chip. Oh. Ay, sig pala. Ikaw. Ano mo sige na? Yo. Ano ko man ka? Hindi. Kay mo na. Inom mo na chip. Sa man mo, di kami inom kay Yabo na rin. pakuan ko ni mo ron. Na di yun. Imna na yun kay Ay, gubay unaw. Nagpay Winston gipalit sa mini ay. Lumboy nun. Kumuli kuyaw chip. Layo sa disgrasya ba? wa na kuya Chip kay wa na siya filter. Kani lang ako Ako dito. na filter. Rektas baga ba? Nindot eh. Lighter. No po sa nito hon. Usig mo lighter. Asa mang lighter na Oh, ko? beto niya. Stilan yun ninyo ay. Oh, Ah, siya mo guisig. kunin daw sa sistema no. Bako mo pa ni udto. Wa pagi chip. Maon ni kalakihar. Kung inom man eh. Wapo yung panit to. Oh, naay mo baso, imo na. Dalian na kaya ako sunod. Ingon no siya pre, wa ko na piniuto niya. Ang katong bahaw nga naigipabarugan og ipaibabuan og ang buwad ba. Iyang giurot wa tabin ni. Kaya wa ko na siya piniuto. Kung sara mo konsumo ha. Ipahin sa mo. Na mo din mo ikan mo. Masakpan ako pre kay muato na ako sa kusina kay magkuha ako sa pagkaon na ba. Nagunaon nagkaon nga to. Wa na tinabin ni no. Guro ti ka. Ingon sa way paniuto. Ah, Di, ikaw sa chip bo. Sige lumi kaon ng buhat chip. Lago nung ay bago si May kapati sa ninyo. Pakanon dito mo puros lami, ngita sa mugbuad. Buhat ginamos, buhat ginamos. Ay, sus ka puya. Huwag ganun ang reklamo. Reklamo na sa kagapil. Ay, buwad na sige. Si buwad sige. Nabi tayo lami, perminti, mingon sa buwad. Kung gihi ka para to lang gud. Kalaw na to. Usa may lami ana Chip kana. Ito may hubak mo agi lami. Sa magkaimno na ni mo di. Ay, di ko minom ni Juan. Inom Taro na. hugas niya chip. Imo na. Imana, imo Lugoong di ka, di ka. Di mo, musa man Taro ka. hugas niya to. Nay, kasi nani. Wala lagi na lagi. Hiya ni sa ukok. Imna na kay Kita di ka nang hingukok. Wapa nga tagibaw. Sige na. Imna. tahan sa tani ron. Tawara. Ah. Ara man lagi na. Padidi pa. Oh, lami. Oh, sama ka. Unsa mo ka? Tulala mo dia. Unsa? Tabangan na. Unsa ni? Bahala ka din ako daw. Mga animal. Lagi atay na. Bangon ba? Uy. May ikutin sa buwang oh. Uy. Pasti na. Jadi berat. Biar apa hala ka di ay.